Ako i-share ninyo. Nakita niya isang ate dito sa bikiri sa Alicia. Hindi nakahila ko kay ano pa'y buwan. Kano sa basa ate last nga rin ay? Das December 10 last may nakita ng ate Esther. Ay gilamian ka tay? Alam mo mali kung wala eh. Hi everyone, madung hapon. Karon day guys, adlaw Martes. Hapon na karon, naka-hits na pod ko. Nasakay ko sa kina nila Storami ug Gundoy Dwight. Kay palit ko sa daan. Amo lagi lugar kay kuan man lajuras lungsod. Mahal pug pamiliti. 50 pa dong, nagulipod 50 sa balhaban man ang nalipay ko nga. Naka-hits ko nila kay kasib na po ko balig 100, sayang pa ng 100 mo nang pasalamat ko kay nakasakyanan sila sa Florami, nakalibre na po ko para pamasahe, palit ko sa daanan para panihapon kaya nilagi nga ng barangay nga ladug lungsod, pinanglam sa mutagbong para palit tagatang ang sadaan. Meanwhile, back in the lowland. Ayo! Ayo na ba tao? Uli na! Yan na lagi mong ina! Oh, kuwara ka uwan, ginuo ko. Kaya man yung gala, bay gasa. Ma, atin ito lang sa dan panihapon. Malintang. Na may green leaf eh. Hindi naman ka mapres-leaf, pero uwan na guys. Hindi lang ko sungsod. Isanan? Dayon! Dayon ko no. Dayon! Dayon, ma'am. Palit dito kuhaan sa dayon. Yara. Pag-upload? Pag-upload ba? Nay! Ikaw na maluto na ni Nay? Alas ibandilin? Yan! Harap mo ka yan! Wala din kung paitugasa yan. Eh kung anak mo kayo nag-visit yan. Diya, pasalamat dahil po ko sa ahong kuan, ahong uyab. Nagpada si Jag mamiso. Salamat para daan. Naguli na muli? Naguli ako nung iyo, maguli nag... Nga ito naman dyan na rin, ayaw, meron ko na rin, maminin na Tingnan na sila mag-away. Shout out dahil ko ni Sis Mirasol Molina. Salamat ka, sis. Kay bawa na ka, uginsa. Tagaan pa ta kagdaghang grasya. Salamat ka ito, te! Salamat dyan kang gapa. Mamords. Pero ako dyan, ingod, ulog-ulogan karamuti ha. Tinuod yun. Tingnan dyan nga gwapa ito ka ito, te. Gwapa, inside and out. Ciao! Grabe! Salamat ka, Jo. Salamat eh, sa iyong pinaskuhan. Salamat sa mong pinaskuhan. Agi mo ang pinaskuhan gikang tita Mirasol ato sa ngikip, ha? Kay, sunod adlaw na po nato ipalit. Kani? Bite ko, sabon, panlapan, gatas. Gatas nga pang-adult dahil. O, ano ni? Brown sugar o white sugar. Bite niya po kong pilit kay maghimo kong putumaya. Wala na yung ipalit dito, ipahit na ko kanang karning baboy, pata. Kay, wala may fokus mga tiguang ba, ano ba ron, wanuwan. Minahan man na sila din sabaw. Sila sabaw, sa ano po. Dito ako ganahan na, dito ako basta mga tiguang naluwi ni sila. Kay, kung sila ganahan sila, muhigop og sabaw, labi na yung ngarong tingtugnaw. Kita repod. Nalitin ko. Dari kayo, tikat na tiri. Yan ako, Hindi ko na po. Kailangan po higop og sabaw. Grabe mo gadyang mahal ang palitunon. Ginuko. Ang Bombay gali. Ang kaning Bombay ang mahal ang kadyo kay tag 600 per kilo. Karagay na sila mamahal. Kasi gito yung mahal po. Yan ang Bombay ka ng tangan. Hindi ko alday, shout out day ko sa Uyab, remix. Shout out kay Remix sana all para darag gisang. Alang giklay, magi mong gipada, pero
Lahi man itong pagpadakay, di man ito ni pang palit-palit kay kuan man to. Karang Para sa kamalig. Para sa mga kamalig. Di man ito nakuha, anong panggasto-gasto kay pang kuan man to. Di man itong tiyanak, tigom, agzang tigom, dari na dyan ipahawid. Na, lisod po nag-ipahawid din dyan para tigom, maghabang gastos, luwi po. Pero kalali din ang trabaho kay driver na taga-asara, dapit. Shout out, dahil kung limon sumabong, ako ang kunin mo panagdi. Si Zara may nagtigom. Ako kaya ako may patigom. Ako rin patigom mo ni Remix sa isang pinitaan. Hindi mo na to, mag-ilis ako kay naon-naonan lagi ko. Kasi Aliana, diya. Si Aliana, ano ko ni pati mo gasa kay napay kay daghan. Salamat din kaadyo, Sister Mirasol Molina nga nakakaroon sa Riyadh. Kay bawa na ka, salamat sa imong gi-share na mong pamasko. Hatagan ba ta kag daghan kadyong grasya. O karanay madyong panglawas diya sa abroad. Kay di ra ba jud lalim ni magtrabaho sa abroad. Karanatanan kamingaw. Unja di lalim lagi basta magtrabaho ka sa ladyo kay naka suway po ko Manila nagali ko nagtrabaho sa una kanabitang maladyo ta sa tong pamilya grabe jeng kapait. Bisan sana tong lingaw-lingaw. Panjid, bati yung dito kamingaw. Mabinag natay mga anak. Diya, pagamping giasis. Dagan salamat sa imong kamaadyo. Sa una pagkajin na hantod karon, nagajin paglubad ng imong kamaadyo dari namo. Dagan salamat. Hala, nakalimot ko. Naday ko nakalimutan. Ako i-share ninyo. Nakita niya isang ate dito sa Bikiri sa Alicia. Hindi nakahila ko kay ano, 5 buwan. Kano sa basa ati last nga rin ay? Das December 10 last may nagkita ng ate Esther. Hindi nakahila ko po kay si ate kay nagniwang. Hindi ako nagdahong ba paggawas ng ikas Palawan. Dahil baji nga naglakaw pa doon sa Bikiri. Hindi nagpandong. Hindi agahang na nga. Ko alam mo na lagi ng ate Esther. Nga di siguro na sa ate Esther kay nagniwang man. Hindi agahang gidoon. Pag doon na kasi ate man dyan, nagkaila ko kay nagniwang. Nag-girl ko guys, kung makakita ko sa yung ba nga nagniwang, nag-girl ko kay basin. Minsan ay isang problema, o nasakit, di ba kay gano'ng nagniwang. Nakaila ko. Dali nga to si Just Lunsod, Bulgaria, sige palit, tambalan, sige pamatis ng lawas, mo din nagniwang. Nasa sige pahatag ni tatay. Salamat tayo dariti. Galing ipalitan ng kuan. Tay, ipalitan kasi mga anak kong salingan, pigpay. Tay. Salamat ko na Ate Esther. Pero alam ko na pa itong gasa. Hindi na kas, day tay. Di dilo ni makita. Kani gatag si Ate Esther nga kas, parang tatay ug nanay. Bahin ko na sila. Hindi na naman na ipakita, din naman na ipahibawang pila kay masukos ate. Tay, gawa sa tay. Doon na naman rin tay. Kaning tagaan ka sa itong anak. Murag, nakalipay man. Palit mo ko ang pangkapihay. Gara tayo, hindi na ipakita. Pwede pa bitaw. Nakita mi dito Adam ha. Okay. Diara di ha. Hindi na ipakita, guys. Lagi di mo kakakita. Yata nila na eh. Dari ako niya, tigpay. Paitan ka na niya, kaya ba mo video rin. Ano ng ipoy? Tay, inasat, ito nga ako mo din na nanay. Sige, nila mo. Savings. I-save ko nun nila, kaya nga naman sa tayo, basta tagal si Jag. Mamiso sa dyan mga anak, ina dyan ang i-save. A few moments later. Nilaga guys para sa nabugnang panahon. Nagkatiri. Doon lang magkatiri kayo may dahon. Nang ka oh. Namikadyo. The next morning, many unbearable hours later. Hi guys, good morning. Mainit pa. Patilaw kong promise sa isang, saan bro?
Full wheat bread. Ichipan. Ichipan. From Cebu. Mama, it's Manila. Cebu man na. Ang dalawa, nabinsa na yung lamin na yung ichipan. Hindi ba naman lagi na? Bakit sa ngayon ito ba? Ay, tilawang ate. Basta si Mama. Kaya, mangay ka na yan. Malaki, ma. Mangay ka na Wala yan. kay wanay kamis. Malaki, Kahapan natin. Kaya wala rin dyan rin niya. Kailangan mo na yung sugar ka man. Marami man yun eh. Nani na. Itong buta na sa bigar mix. Hindi na ka na itong repair. So cold outside. Sige ka po buwan. Kuha naglangit, nagilak. Sa mante. Kanang pagkulitan na ibagyo. Nailo pressure. Pero pa na bagyo. May pressure pa man to. Sa Manila, baka uwan baka dito. Grabe ka mo. Grabe na rin sa buhay guys. Huwag agad din eh. Init-init. Sa pas December no. Ito na ulit. Pwede rin dito may ito mo. Ay, wala ito. Kay ganas. Paano pa ko? Grabe barbecue. Paano pa? Ako kay nagpalo. Isa naka-slice pagka 6 o'clock. And then at 7:30, I will eat. 7:30 na mo Ako na Don't hukad me. I will hukad myself. Nani din na eh. Ikaw nakanaka sa mukaran. Di, o baga dyan. Nanas na eh. Di mukaran din mo anak. Bisa mo na. Ako di na. Ito ah. Kadaghan man ko na. Ibang tila kong pahukad. Kaya kailangan ko anong aircon ba? Pero sila nabili ko karon wala kang sinas din. Hukad. Wala, ma. Wala nang ganda din tangtangan. Ang kadagruhan day. Barbecue. Nawa dia ka manggi. Naalian na ang barbecue. Malaki, ma. Malaki, ma. Na ako'y pilit karon niya. Kanang na ako magluto ko putumaya. Kay ngarong panahon na tinguan, madyo na lami kanihon. Putumaya pare sa sikwati. Awas mama, nga na magtahop yan. Dali na ko magtahop sa suod. Kanihon. Alam mo siligan. Nilagi tahop po, Noy. Grabe panahon dari. Uy, wadyo. Wadyo si Day. Kuan, wadyo si Day tahop. Lami lagi pagkapilit na ah. Kaya wagad dyan mga buling-buling. Wagad dyan ng mga sambol bitong kipasi. Diyan guys, aling ihumol. Ihumulin na hog mga 3 hours. Isa na lutoon. Nga ni ba mo magputumaya guys, yung ihumol daan. May sige kung ano, masigay mga hugaw mo pa na. Limpyo ka dyan na Hugasan, hindi mo. lagi hugasan. Hugasan bitaw ni. Adin yung taksun guys. Kaya rong may bawaan na hog. Yung sa kalaghan ng gata ang ibutang. Nga limang ko basta magputumaya ko at dyan taksun. Tulo. Ito. Lima. Ilang beses na katakal. Kay, aghangga sa hapong sigong. Pila ka takos ang pilit, mapod kadaghan ng gata ang isabaw. Anong katakal. So guys, na guys, nakababad na. Nagabad ni siya mga 3 hours. Pag nakababad, isa na si Daluto ko. Nakabatugtak ko lang. Harang tugnawa. Mga tao dari. Tagsaray maligo. Bitaw karon guys. Hadyan ang tuso sa grabing tugnawa. Hadyan suwa dyan maligo ko. Matabang bagajid. Stereo na ligo-ligo. Ang init na tubig. Tunggang. Tubig ay itimon man. Narong Milo. Libog. Libog pag tubig eh? Karabing libog ka?
Hindi ko kaliguron. Diyos ko sa yung pagluli ko, ang tubig libog. Ang Milo. Ano ba yan? Ano sa paparing mo? Bawday. Pangunta ng paparingan naman ti trabaho guday. Trabaho ma. Si Eliana. Alisa. Ang si Eliana de guys, sakad sa gilis dan diyang vitamin, si Dr. Ipi. Yung babuyag si Dja. Malaki ma. Nga kuwan, nanay, nauliulian. Malaki ma. Sabi yun. Sige na si Dja pahuot. Sige na dyan kaon ni si Dja bujag, bujag. Ano ba yan? Guys, kay nag-crave matag putumaya, karon magkudkud ta. Dja. Nag-base over aday ko, kay grabe nyo kasagag uwan. Di halos magdungag dari, kay grabe kasagag patak sa uwan. Dja guys, mao na gahang pilit nga gihumulan. Mga 3 hours pa niya gihumulan. Kaya ang purpose ani guys, arong dali ra siya maluto bitaw. Mahumok ning bugas, di ka dyan dugay maluto. Maning, kinanglan po siya humulan lagi. Diyan nagandam kog luya. Kaya kung maputumaya ka na maji luya. Tsa, haning gibanggod. Nga ni. Diyan sang gimik sa gata. So guys, muna natin gata nga na ay luya. Nanan si Jay kata sa luyan. Diyan natin na isagol gani sa gata nga pure. Grabe ko sa gabuan. Diyan guys, ating butangan si Jao ang sugar. Depende na sa yung panglasa guys. Ang ganahan mong tamis, hindi pong tamisan. Diyan, butangan si Jao. Asin. Guys, kanadihang putumaya guys. Direct na dinagdang abing para subang putumaya bito nga steam pa. Kani nga naghumag timpla tanan. Diretso na nimo dungag bura bitog style dinungag. Nga imo lamang gisabuan og gata nja. Inagkasalang nimo guys, imo ra sidyang hinaan ang kadyo. Nja man sang karakarawon hantud sa maugana. Nja maghuwat na lamang kag imo nimi painin. Moments later. Nja mao na ni luto na. Mana na siya guys, agang putumaya. Diya. Nada po may ka ng saging nga pinaypay. Sila, sang putumaya. Kaya gilamian ka tay? Alam mo, hindi ko nagwilain. Ilang gistak lahipod, kare pang ilang saging pinaypay. Salamat ma'am. Pinaypay saging. Sinog. Makalang ka tay, pinaypay tay. Ikaw yan, nakamana ka? Ngisi naman. Daw ka na pa ma. Uy, di mo na makaon. Di orang duaan ma. Ang nga so sa kakanding Aliana di ay. Ano sa liksi? Sakto. Oh, yung sa Julie. No. Agamay si liksi. Kaya ko daw ka na basta ubos ma. Nalisid po, madam ako. Ako po, ka na ihabuan. Emilo. Mineral lete me. Disiplinahan lagi ng baba. Kay mao atang sobra. Tingnan nga sa ano teme. Kita sing walo. Sakto ra. Inis na ta guys, kari ali ha. Saging pinaypay. Hindi na ko katanong dito sa lapo kay. Ano mamang ko.